Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon, ania si Brother Lloyd Galion. Higala, kumusta og maayong adlaw kanatong tanan? Welcome na usab sa atong pagpanag-uban sa pagtuon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Ang Ginoo mo'y atong pagkamatarong. Naa na kita karon sa ika-16 nga parte o atong basahon ang Roma 2, 3 ngadto sa 5 matud pa. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong gisaway? O giabusuhan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba mas hayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang imong kaugalingong silot nga labi pang dakuon niya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko o ang pagkamatarong nga silot sa Dios. Makadtong pulong ato kining hisgutan ang mabuti pasabot niini. Kahibalo ka ba nga ang pinakahugaw nga kalawayan dili ang garbo, dili pod ang kasuko sa Dios apan ang pagpakaron ingnon. Ang hipokrito nagpakaron ingnon nga matarong, dili hiwi og santos apan ang sulod puno sa bakak, kahugaw og paglimbong. Siya hugaw ngadto sa Ginoo. Ang usang balaan mo tangtang sa bilo sa imong naong og bubutyag nga mga kumubutyag sa mga tao, anghel og santos sa kamatuoran sa imong sala. Tungod nagpakaron ingnon ka man nga balaan ngadto kanila. Imong kahugaw mas labaw pa kaysa imong nahibal-an. Ayaw pagpatuyang sa mga dili tinuod nga mga paglaom, susama sa mga pasahero nga dili pasakyon sa eroplano kung wala pa sila nasusi, aron walay makadto sa walay sinugdanan og katapusan gawas kun gitawag siya sa paghukom nga kung wala makaiskapo. Nganong ang tao mahadlok sa oras sa ilang kamatayon og mukurog sa pag-abot sa makalilisang tigpang kung ting ani. Tungod kining panahuna ang mga tao nakasabot nga wala nila nasapon ang tumong sa ilang kinabuhi ug sila gabarug sa oras sa ilang paghukom. Sa dakong adlaw sa paghukom ang tanang katawhan sa kalibutan, itom, dalag, tabunon, puti, lakip, datog, pobre, taas ug ubos, maalamon ug bugok, tigulang ug bata, lalaki ug babae, nahikot ug libre, mutagbo sa tubangan sa Dios. Ang libro abrihon nga adunay lista sa mga binuhatan, pulong ug unahuna sa mga tao. Dili kini lisod alang kanato nga nagpuyo sa panahon sa pagtala, pagsuhid nga mga kamera, gagmay nga mga film aron masabot unsa kasayon sa atong magbubuhat sa pagtago sa mga talaan sa matag usa sa iyang binuhat. Walay oras o pagdali sa katapusan. Ang Dios adunay saktong oras sa pagsusi sa imong kaso. Dili na kinahanglan nga sulti pa ka og pulong aron idipinsa imong kaugalingon sa tubangan niya kinsa nagsulay sa kasing-kasing ug unahuna ug walay pulos sa giakusar nga magdalahig sa uban o magbasol sa iyang ginikanan, sa iyang magtutudlo og ubang tao. Kay ikaw sad-an ug ang Dios muhukom kanimo busa pag-andam sa pagbarog sa tubangan sa maghuhukom kay dili ka makaikyas sa oras sa paghukom. Sayri kung panahon na ikaw hugaw sa pagpadayag sa himaya sa Dios, ayaw pagsugod sa pagyamyam
sa subo o pagmahay kumpisal ang imong sala sa Dios, ipanghimakak imong kagalingon ug kundi daha imong kagalingon ug ikumpisal ang imong mga nabuhat. Ayaw itago ang imong mga daotang buhat apan paghinulsol sa presensya sa usang balaan nga ikaw daotan. Ang pagkabuak sa kaugalingong espiritu ang dalan sa kaluwasan. Masayon nga ang kamil makasulod sa bangag sa dagom kaysa tao musulod sa gingharian sa Dios. Apan ang Dios maluluyon, dili siya mudaot sa iyang mga binuhat, pan iyang gimahal ang mga mahinulsulon nga naning kamot sa pangamubiya sa kasalanan. Ang Dios kahibalo nga ang tanang tao dautan ug walay matarong sa tubangan sa iyang kabalaan. Apan siya pasensyuso, puno sa gugma ug kaayo, ug tungod sa iyang gugma ug kaayo dili niya itugot nga mamatay ang makasasala. Iyang katarungan nagkinahanglan sa paghukom ug pagdungog alang sa matag tao karong panahona. Apan ang iyang kaayo gihatag nato og laing higayon. Kung gahatag ka nato sa laing higayon aron maghinulsol, kitang tanan nagpuyo sa tinuyuang pagbuot sa Dios. Sa walay pagduda, adunay siya'y katungod ug gahom sa pagtapos sa kalibutan sa usalang niya kahapyod. Apan ang Dios nga mo protekta o maluoy kanato dili magabuhat sa dali-dali. Apan siya nangandoy nga kitang tanan mo balik ngadto kaniya ug mag-usab sa atong mga huna-huna o maghinulsol kita. Nagbasol ka ba tubangan sa Dios og nanghayo kaniya nga limpyuhan ang imong kasing-kasing og bag-uhon ang ug kun bag-uhon ka ngadto sa insakto nga espiritu, imong gigamit ang kaayo sa Dios aron matuman ang imong pagpakasala kung kitabunan sa sinina sa pagkamatarong. Imo ba ang kasilagan ang gugma sa Dios pinaagi sa pagtuo sa masayop nga mga doktrina o filosofiya sa pagsuway nga makalingkawas ka sa paghukom? Ang paghukom kung ang paghukom pinakadakong adlaw tinuod o kinsa ang dili mulimod sa iyang kagalingon og mamatay sa iyang kahinam o iyang bisyo, gisalikway niya ang nagsugod sa iyang kasing-kasing o gunahuna kinsa dili matulog apan nahibalo sa tinuod nga batasan sa matag tao. Dali-dali kupti ang kaayo sa Dios aron ikaw maluwas. Ipadulot iyang kaluoy aron adunay matagamtam nga paglaom o truha imong unahuna. Ilha ang gugma sa Dios aron mailan nimo ang Ginoo. Siyang maluluyon nga amahan, dili diktador nga gabuhat sa walay paglantaw sa ubang binuhat. Ang Ginoo makakita, makadunghog, makahibalo sa tanang bahin kanimo. Kaila siya sa imong mga apuhan ug imong kaagi ug tanang palibot nimo nga nakaapekto sa imong batasan. Kahibalo siya sa imong mga temptasyon ug imong mabudhiong batasan. Ang Dios dili mamintaha, siya maayo og mupahimutang sa pagbuhat sa katarungan sa paghatag sa iyang kaluoy. Andam siya mupasaylo kanimo og mulimpyo sa imong kasing-kasing kung pugos nimong itugyan ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Kasi lagi imong malaway nga kalag, ihinulsol ang imong kalaway og pilia nga isalikway kining tanan alang sa iyang halan.
laot ikaw kung nahibalo ka sa pagkabalaan o kaayo sa Dios, pantili ka maghinulsol tungod natiga imo kasing-kasing og imong unahuna na buta. Ang kahi ug ulo makahimo og hugaw sa espiritu. Dili siya makadungog ug dili makasabot sa tawag sa Dios. Walay epekto kaniya ang matagpulong sa Dios nga iyang mabasa. Tungod niini pag hinulsol samtang gitawag pa og karong adlaw og pagkugi aron makuha nimo ang kaluwasan mintras may panahon pa nga kini imong buhaton. Kay ni anang makuyaw nga takna ang kasuko sa Dios musiga labi na sa nakadungog ug misalikway niini ug wala mi balik kaniya uban sa buak nga kasing-kasing katong walay mga paglaom sa adlaw sa paghukom tungod kay giusika nila ang espirituhanong bahin o walay laing gidala tubangan sa Dios apan ilang sala kahugawan kasuko sayop sa walay katarungan ibutyag kana og sila ang basulon og kundinahon sa katapusang paghukom tungod kay wala sila maghinulsol og nangayo sa pasaylo sa ilang mga sala. Magampok kita igsoon. O balang Ginoo ihatag kanako ang tirod-anay nga pagbasol sa giya sa imong balang espiritu. Dalha ako balik kanimo tungod kay ikaw kung tungod kay dili ako kompleto. Tabangi ako nga dili mo salikway sa imong balaan nga gugma apan mo ila sa imong pasensya sa sa kung kaugalingon o Dios mawala ra ang imong katarong nga nagpasuko kanimo. Ayaw ako hukmi sa imong kasuko apan disiplinaha ako sa imong kaluoy. Gubaa ang matag klase sa kahambog nga naa kanako aron mamatay ako ug magpuyo sa imong kaayo. Ilibre ako sa tanang klase sa kahambog ug ayaw biyai ang kagahi sa akong kasing-kasing. Ikaw akong maghuhukom ug manluluwas kung nagsalig diha kanimo. Amen. Doon ay pangutana igsoon unsay mga sekreto diin gipadayag ni Pablo kanato may tungod sa paghukom sa Dios. Usbon ko unsay mga sekreto diin gipadayag ni Pablo kanato may tungod sa paghukom sa Dios. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.